Mayong adlaw sa tanan, no? Mo testimony pud ako diha sa tuang buhi nga Dios mahitungod atong ah ginahimo nga healing service last Sunday. So na-bless kay ko ato mga igsoon tungod kay sa mao nga healing service dako gyud kay siya og impact sa ako ang kinabuhi. Isip kanang naang Kristohanon or nagpalo kang Jesus Christ. Ang ako yung na-experience nito kay sa diha nga wala pa gid nga ginahimo nga maong service kanang murag ang ako ang kinabuhi murag bitaw siya og kanang chilang isip Kristohanon, pero pag katong service sa diha nga nahitabo siya, akong na-realize nga daghan day ko kanang kakulangon diha sa ato ang Ginoo. Alabi na gyud sa kuan bitaw kanang sa kuang pas nga sa bata pa ko sa una nga dito na ko na nahibal-an nga kanang naang bunga day ko sa kanang nahimugso ko sa wala pa nakasalang akong mga ginikanan. So before to nga service nga gihimo, gatuo ko og kanang naang na himugso ko ni sa diri sa kalibutan nga kasal lang ako ang mama ug papa. Nagunahuna ko kano sa mo lagi kasal no nga kanang usa to nga bulan usa nga tuig din I realize nga nakasal sila dako nako ato nga time. So nakaana ko hala no. Kuan day ko kanang naang bunga day ko sa unmarried nga kanang naang out kanang sa ilang ginahimo. So dito na-realize nako nga kanang naang isip nga Kristohanon igsoon dapat gyud ay nga unsa may atong mga kanang mga nasunod bitaw sa atong mga ninuno nga kinahanglan gyud ay nga ato siyang hinulsulan or ato siyang kanang ato ang pangayo ag pasaylo sa Ginoo tungod kay usa ni siya nga hinungdan nganong ang ato ang kinabuhi mahimo bitaw nga ang uban ay mga balatian. Dito ko nakabalo igsoon nga kana day ang sakit mga balatian sa atong lawas nga bisag unsaon nato nga magbalik-balik bitaw nabunga din na siya sa pagpakasala sa atong mga ninuno sa una. So sa wa pa to siya mahitabo murag ana bitaw kuno kuha naman ko kanang ako naman gidawas si Jesus Christ sa ako ang kinabuhi isip Ginoo og manluluwas, pero dili de siya igo lang igsoon. Dito pag katong nga service makaingon jud ko nga dako kay siya kahimuan sa ako ang kinabuhi. Then karon nga kanang nana po koy anak nga gina-raise nga isip mahimo nga kana bitawng bata nga dili sa lawayon sa katilingban. Na-realize po nako igsoon pinaagi ato nga service nga kanang naang dako kay kog kakulangon po sa ako ang bata. Ulo nagunahuna ko nga kanang ako ang ginahimo niya nga kanang pagdisiplina nga sa ako ang kaugalingon sakto pero dili igsuon no dili inana. So kanang na guilty kay ko sa akong kaugalingon ba nga nagunahuna ko nga sa ako ang anak nga si Braille nga sa ako ang pag-treat niya si papa nga then sa iya po isip anak nga sakto ko bitaw sa ako ang kuan permi nga inana diay. So dito na ko na-realize nga kanang na-guilty kay ko sa akong kaugalingon kay kanang naang sa ako diay pag-treat niya labi ni ko siya sa pagdisiplina na day mga panahon nga dili siya mao isip bata nga nabita siya dili na ko pwede ikumpara ang akong kaugalingon nga kanang gusto nako manggod nga si Braille mahimong nalimot ko ba nga bata siya nga dili siya pwede nga kanang naang ipariha siya nako og kanang level sa edad. So mao to nakaana ko nga nakapangayo jud ko pasaylo sa Ginoo nga Ginoo pasaylo ako ani tungod kay kanang dili siya mao ang nga unta nga himuon nako nga isip pagdisiplina para sa iya. Nana. So dayon naapag yun nga kanang naang then naman jud koy kanang ginapamati po sa akong lawas din nagunahon ako nga ako naman ni siyang ginapaprihan nana dayon gina kuan po sa akong kaugalingon ginagdeklara dayon tingala ko anong mobalik-balik man ni siya no. Then didto nako na kuan katong gihatag sa ato nga katong mga kanang katong mga ato bitawng himuon nga hala ka no makaulaw ba una nga mao din siya hinungdan
Sa akong kaugaling mo mura kog naulaw kay siyempre sa una kanang wala man ko nagtubo sa Kristohanon nga pamilya. Although nakailaw Ginoo pero lahi mo gitong nakailaw Ginoo din naatay relasyon. Oh, then dito nabasa nako, ginabasa nako to na anak. Pagbasa nako dito nako na realization nga. Ay ambot na lang. Kana Diyos ang kagalingon nga grabe no. Pero salamat gid kay sa Ginoo, nagpasalamat ko tungod kay pinaagi ato nga service. Kanang naabli bitaw ako akong nahuna nga nagtuo bitaw ko nga diha ra bitaw tama. So kinahanglan gid ay nga mga igsoon isip ng mga Kristohanon nga mas ato pa yung ilhon bitaw ang Ginoo nga sa ato dili lamang kay dili ra bitaw nga nakailangan ko Ginoo diha ra bitaw tataman kundi mas ato pa yung palawman ang ato ang pag-ila diha sa Ginoo. Dayon nagpasalamat pud ako tungod kay pinaagi ato nga service mga igsoon. Ako kay siyaw kanang kausaban bitaw sa ako ang kasing-kasing, sa ako akong kanang pag-treat sa ako ang bata isip papa. Dito na ko na-realize nga dapat gid ay nga dili sa tanang panahon bitaw nga kanang atong hunaon nga kita ray sakto, no? Kung dili nga atong hunaon nga kanang sa matang bitaw nato nga himuon atong yung hunaon nga nalipay ba ang Ginoo ani nito ang ginahimo. Hallelujah. So kung na sino nga akong ginapasalamatan ang Ginoo tungod kay pinaagi ito nga healing service nga nakabalo ko nga inana di ay nga usabi ato ang kanang mga sa atong mga katigulangan sa una na kinahanglan gyud nato na i-break aron sa ingon ang mga sunod nga mga henerasyon dili siya mahimong apektado. Dalay ko na ato ang Ginoo, ako ibalik ang himaya sa ato ang buhi nga Dios.